So what's up guys, no? Welcome sa akong vlog. Unsa na yung oras? 1:05 na gapangandam mi kay para sa dakak. So pakita ta mo sa unsay nahitabo sa sakyanan ug yun sa pagdala ko mo sa ninyo. So mo ni siya guys, no? Nay sapatos, bag, sapatos na pod, sapatos, napagyan na dito, napagyan sapatos doon na oh, naapagyapoy ko na dito, napagyapoy sapatos. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 natay be? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 natay 8 kabuk sapatos dana. So dari pod mga boss, naapod di ako mga jacket Supreme, duwa ka hoodie itong jacket na kuan napagdiya na unong gibuhat, no? Mo di siya sa sulod isa ha. Mo na siya mga boss, dara para diretso na siya. So what's up Andre? Mo ni siya tong vlogger daddy. So nanata karon sa Lanao guys, no? So going na mi sa dakak unya, wala na intro to oh, char. So magkita-kita ang to sa dakak. Ay sa Kuande Osamis, going kami ko Osamis na Miss Lanao. We're going to Simasu. Simasu so marami. So bye. Fuck mo. Di naman ako nagsimula ito sa FB. Pag-ilig mo sa akin, ginawa mong kabutihan at tuloy na naginip lang ako. Kaya dali-dali at dinadaan kita. Lumipas ang ilang saglit at aking inaksin. Nanani sa Mukas, no? No, grabe ka traffic, no? Pagtsada kay Mukas. Merry Christmas. Alas 2 na mga boss, no? Napagyapon mi dare. Trap kuan kayo kay dali naman tayo makasulod, pero dagan kay mga kurakot gay nga sige singit taas pa kayong linya nga nabta na mi kuan o may kaon. So makaabot nang tayo mi Samis. 3, 2, 1 nanaw Samis. Alas 3 na, alas 11 pa mi dare mga patay, may mga pasmo may. Mga boss na nami sa Osamis nya, nami sa simbahan sa akong tito nya. Kita-kita na ang tada to sa balay nila kay murag gutom na gyud kay kuno. Alas 4 na mi nakaabot karon pa lang gyud. So bye. Kita ra to. So guys, no, nagdali mi nilang Jerry.
Ay, shout out kay ilang baki, ilang kaib nga taga Jimenez nami sa Jimenez karon padulong may gori kita nya. Nakita na ko imong uya box na ilain ka uban char lang. So makita-kita ra ta sa uro kita. So moto siya. Moto siya ang Jesus Wings. Motong party dili kay mag-inom-inom. Motong party nga tinuod. Dili mag cardi party. So what's up guys, no? Nanami sa simbahan for this night kay ugma sayo matong dakak. Ulaw kayong vlog sa gawas. So, mora ko siya tanan guys, no? So, see you sa part 1 ng vlog. Padulong na ka. Peace. Okay na kayo na. Okay nang gano'n. Good night na. Wali pala daan, no? Night. Isa.